Sa unang panahon, may usa ka Espanyol nga nagsakay sa usa ka bangka. Nagbiyahe siya pipila ka adlaw sa dagat. Niadto siya sa usa ka lugar nga wala pa hiilhi. Pag-abot niya, nakakita siya og usa ka maghat o lumad sa maong lugar. ¿Qué esta pueblo a ti? Pangutanan niya nga ang pasabot unsa kining lugara. Tubag usab sa maghat ngadto sa Espanyol. Unsang imong gisulti? ¿Qué esta pueblo a ti? Nangutana pag-usab ang Espanyol. Tungod kay wala nakasabot ang maghat, iya na lang kitudlo ang dakong punuan sa Calachuchi. Karachuchi. Miingon ang maghat. Kining dakong punuan sa Calachuchi maoy pahulayan sa mga tawong naglubong sa ilang minatay. Adunay hulungihong nga ang mga kalag niining mga minatay magpakita dinhing dapita sa pag-abot sa kagabhion. Ilabay ang pipila ka adlaw, ang Espanyol ni balik pag-agi ni adtong dapita sakay sa iyang kabayo. Mingaw ang kagabhion ug tingog lamang sa gangis ug timos ang mabati. Sa kalit lang, may nakita ang Espanyol. Nakita sa niya ang nawong sa usa ka babayi diha kagabhion. ¡Dios mío! ¡Cara en noche del muerto! Singgit sa Espanyol. Nga sa ato pa, Ginoo ko. Nung sa babay diya sa kagabiyon. nahadlo kini og nibalik sa iyang gipuy-an. Pagkabuntag dayon, nibalik siya sa maong lugar ug gisultihan niya ang mga tawo sa iyang nakita. ¡Cara en noche del muerto! Matud niya. Wala nakasabot ang mga tawo sa iyang gisulti. Tungod kay sila karay aman, karenoche lamang ang pulong nga ilang nalitok. Sukad ni adto, gihinganlan na og karenoche kining maong lugar.